High-tech ug modernong kahimanan sa Pag-asa Visayas, isip preparasyon sa mga panghitabo sa panahon sama sa The Big One, niabot na 65 milyones pesos ang gahin sa maong proyekto. Ani ang exclusive report. Ingon niya ang karaot nga namugna sa 7.2 magnitude nga linog sa Bohol ni atong tuig 2013. Kining maong panghitabo ang gipangandaman sa kauluhan nga mahitabo nga gitawag nilang The Big One. Karon pa lang ang Pag-asa Visayas mibutang na sa Hyper-Converged Mirror Forecasting System o Disaster Recovery. Dili mabutang ang tanama data sa panahon nga mapundo og galing mga gusbat ang ilang kahimanan sa kauluhan inig-igo sa The Big One o soban pang data mahitungod sa weather condition. Usa ni ka servers nga nakakonek internet sa Manila, the same server. So, mo ni gitawag sa nato ni siya disaster recovery. Disaster recovery in the sense nga, any incident tabo sa Manila, madaot sila dito, magka-bug down sila, ilang system goes down, napagyapoy data nga makuha from Cebu, away from Manila. Matawag kining stand-alone nga kahimanan gumikan sa mga special feature nini. Aduna nay built-in air conditioner, fire suppressor o guban pa. Gitawag usab kining robust communication equipment. Ang atong internet nga i-connect is 4 Mbps, pero it requires 5 Mbps minimum. Anyway, na kuha mangyapon niya. Aduna pay laing usa nga moabot 65 milyones ka pesos ang pundo sa mga programa. Gibansay na makawani sa Pag-asa Visayas paggamit sa bag-ong kahimanan. Kung unsay mahimo sa Pag-asa Manila, takos na usab nini ang Pag-asa Visayas. Kabahin kini sa modernization sa Pag-asa Visayas. We are trying to make Cebu as a mirror of Pag-asa Manila. Mirror, meaning unsay capability sa Manila o in regards to data atong buhaton diri. Nahimong kabahin na sa kinabuhi sa katawhan ang dagan sa panahon busa gamit ang makahimanan o katakos aron mapangandaman ang pag-abot sa katalagman.